Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Unsa pa ba'y akong buhaton ha? Arong ka malipay, anak. Unsa pa man. Usa lang kabutang ang akong gipangayo nimo. Kung unsay bot ipasabot ni atong buot pang isulti nga wa nimo ipadayon. Ha? Kinsa bot wa ipasabot hanay? Kinsa? Doris! Mahimo ba? Kalimti na lang kadto sa buot, anak. Kalimti na lang. Sige na, andaman na ang imong mga gamit kay mamauli na ta. May adlaw ra gihapon nga masahid ko sa tanan. May adlaw ra. Uy, nakatuog man di ay ko. Ay, kakapoy man na ining magtudlo ta, uy. Pero sakti lang, may nalang trabaho kaysa wag yun taon. Inday Shiran! Uy, Inday Shiran! sinang Isabel? Ablihan ko ang pultahan. Inday? Ay, doon ay nangita ni mo. Ha? Kinsa man kuno na nang? Kinsa nangita na ako? Uy, hala! Nisa ka man siya, Inday? Good morning, Cheryl. Oy! Ikaw? Nganong niya ka, ha? Unsay tuyo mo? Oh, come on. Maraming kag nakakitagtik ba lang? Dili ka tikbalang lang. Panuway gyud. Ay. It hurts. I am Franco. Remember? Franco Castillo. I don't care. Kung si kinsa ka man, don't ruin my day. Oy, kanaog dito, oy, kanfrag, este Franco. Nisa ka manggug ka, bisag wa ka ing na. Okay. I understand. Okay, ikaw tiguang dautan ay pag-apil-apil yan. Hilom, ay! Mura ka magsigolom. Layas na, ay! Pahawa na, Franco. I don't wanna see you. Okay. Thank you. Bye. Kanagot. Sunod kani nang ayaw pagpatakag pasod og mga impakto. Hala, sorry, Choday. Ako man to siyang giing nang maguwat lang. Unya, wa mo pud siya magpaila, oy. Okay. Sige nang, maligo na ako. Sira di ang gate, ha ba? Ay, okay, Inday. Kay ako sab andamon imong pagkaon kay mula ka pabaya ka sa syudad. Ay, biyaan ko na ikaw, Day, ha? Sige nang. Overconfident ang tunto. Nagtuo tingali ay nga madako ang iyang mga pulatik. Shit! Oh, ang akong cellphone. Oh, may nanawag. Akong tupakon. Hello? Ay, good morning, Cheryl. Kumusta? Nagka-breakfast na ka? Good morning too, Father. Lahos na lang ni paniod to. Brunch good. Oh, mau ba? Oh, sige. Amping ka permi, Cheryl, ha? I just want to be sure nga okay ka lang. Salamat, Father. Ikaw pod, amping. Thank you for calling. Ayaw palabi ka thoughtful diha, ha? Kaya ma-develop gani ko nimo. Unsa? Pag-sure, Ay, waoy. Sige, Father. Thank you sa concern. Bye. Okay, sige. Bye po, Cheryl. Sa maninuon ko. Murag feeler ra kaayo ko da. Kundi palang pare si Father. He is a good lover, I suppose. Ay, naunsa man yung taon ko eh. Maliko na lang ko. Unya, mukaon. Aron makagikan ako padung sa syudad. Dili ko mohunong hangtod, dili ko ni mo sugton, Cheryl. Sumadugay o sumadali. Maako ko ka.
Oh. Ako pa ka sa ka-sweet lover. Gamay lang ang pailob, Franco. Gamay lang yun nga pailob ang ikinahanglan. Basta may tiyaga, may nilaga. Love pa more. Mulakaw na ko. Nang Isabel? Nang! Ay, ngano, day? Nang, sira di ang gate ha. Uni ayaw patakagpasudin ni ha. Uni kung moabot na si Nanay Erma, gikan siyang meeting dito sa parokya, ing nalangan nilakaw na ko. Ay, sige, day. O ayo-ayo sa imong lakaw, ha? Salamat nang. Kaya gisugos Padre Amarong atong Cyril. Pahatag ning libro. Di mo sa ko kasabot ini kay in English man. Ako ay isang anak mayaman. Humbalang ang aming ulam. College lang ang tinapos ko. 10 ang aming pajero. Paano na ngayon ang buhay ko? Uy, hala, si Cyril man lang nigawa silang gagaan. Mas mainon, akong doolon. Uy, si Tay Divino man dahil nagpadung din eh. Tay Divino! Tay! Cyril, good morning, my beautiful lady. Bulatik pag yun na siya, uy. Mayang buntag po, Tay. Nasuro ka man lagi. Mamisita ka ni Isabel? Yuck, it's so lood. Ulo ka lain. Bisan o gusto lang ganina siyang butanaw ni Isabel. How dare you? Bitaw day, di ay gipahatag nga kung amo ba si Padre Amaro. Librom ko nun eh. Ay kanlay basa kay di ko kasabot ini kay in English man. Niyaw, dibata. Wow! Wala. Tay, ing na si Father, thank you kaayo. Unya, ikaw, sa man, di lang kamuduaw ni Isabel? Uy, di ko day oy. Abi pa lang naibog kog sigbin. Ansa? Pangas ka. Anak ka, Tay. Ha? Ansa imong giingon nga Sigben, ha? Ako? Sigben? Hoy! Base nagbabitay ka na kong ahat. Ha? Tanawa ng naong mo, ha? Tanawa ng dagway mo. Murag irenggilay, git! Goy, sakita po oy. Madili oy. Ingon ko kanggaro. Well, di makutan tong salbahis pa. Ang imong pagsaway, aw akong baslan og gift. Ako gyud nang giputos, Divino. Ako ning ihatag nimo. Gusto ka? Isilog pa nako og kiss? Dawata. Kabuutan, yun mo Isabel. God bless. Abili, Tay. Kagod yun mo Isabel, oy. You're one of a kind. Ako ning ablihan, ha? Ano yan, ha? Nablihan, ha? Usa ba ni? Kalabira! Dagam ka lagi kang huwanga ka. Karon pa ko ni Manang. Pwede man dahil mo pagkasipata, Ay, uy. ako na good ni Day. Na, sige, uy, ato na ko nang. Malate ako. Amping ka din ha? Sige, Day. Amping, ha? Sige. Ito, ana si Inday Shira. Swerte sa mabanan niya. Kay kawas ka maanyak. Buutan pa cute. Nagbuhos ka na akong panghadlok ni Divino. Layas ka laging hanggawa ka. Nga no bitaw nga imo kong gituyuan? Ha? Empas ka noon. Magnimpyo na ko sa sala, oy. Kay basin maabtan ko ni Nay Erma. Hamba ba ba ato? Murag yung machine gun sa ikaduwang gubat sa kalibutan. Magsukod ako panglimpyo. Og samtang manglimpyo ko, aw,
magkalingaw sa kog paminaw sa mga drama sa TYH, per? Aha, ako giyon ang radyo. Ay, kanindot gyud. Kanindot gyud unta, no? Kung akong sugilanon, maoy masibya. Ay, ulo, ay, kaangayan tingali na ako, sa? Apin, unsa magkangamatan sa sugilanon, oy? Love story? Action? Comedy? Horror? Uy, hala, may nanuktok. Kinsa na? Oh, let's siya! Hay! Sige, binuang! Duklan magyuti ka karon! Kagwan! Hay! Ayaw sige babuyagi ha! Hala, hala. Ang doorknob. Murag kiliso. Na-apply man ang main door. Unta, ako man yung gisiratan. Unsa kay nagpaabot ka na ako dito sa kumbento? Sukot karong mga adlaw. Akong ipahamtang sa mga lalaki ang akong kabangis o panimahos. O kung di kinahanglang gamiton kong akong lawas, aron makabot ko lang kini. Ako kining himuon, ug sugdan ko kini mismo sa pare. Ang pare nga nagpakahero. Akong ipatagamtam kanimo ang kalami, Padre Amaro. Apan human ni Ana. Siguruhon kong muhila ka og dugo. Kalalimin ang siya mo. Nga kong gising mo karon. Daw na ako sa kapanganuran. Ako ang damo ng akong kawali yung nakalan sa ka-ritual na senso. Kung kayo wapay na nagpan ng biktima, mag-all by myself lang una ta. Palami pa more. Ana na si nanay. Nagpaduhon din eh. Ako siyang tawgon. Og magpakaroon ingnon kong okay na ko. Nay! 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 Mangulit na ta! Uy, kalit man lang nausab ang hangin nining akong anak. Unsa man kay nasud sa uwi ni? Nay? Oh, nga naman ka. Nga naman ka natukan. Oh, kining kuan, wa dayoy. Nalipay lang ko nga nipahiyom ka ug wa nakasaputa. Kikinahan ba ng tonta? Magpakaroon ignorant ko. Oh, say sapot. Nay, wa, oy. Sige na. Mga tunag sa kumbento. Aron sa ingon, magkapasalamat po ko personally kang Padre Amaro. Oh, sige. Sige anak. Mga doon na ta sa kumbento. Karon dayon. Doon namin nanuktok. Agong ablihan ang portahan. Maayong adlaw, Padre. Kuyog na ko ang akong anak kasi Doris, Padre. Maayong adlaw, Padre. Paamin ako. Kaluyan ka mo sa Diyos. Mas maayo noon nga nagkagawas na kabugikan sa ospital. O salamat sa Diyos nga luwas ka na, Doris. Salamat kay Padre sa imong tabang. Utang buot ko nimong akong ikaduhang kinabuhi, Padre. Huwag ka na problema, Doris. Kalipay kung matabangan ka. Sarugtanan na kinis akong panimaos. Og ikaw pariya ka ang unang mahiagom ni ini.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!